RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Basket Edition. Yes, mga kasama, maayong hapon Radyo Man Bernard niya naputaway puas nga paghatag na to sa atong mga pahalipay, atong panodan. Tanawan ninyo ang suod sa basket, mga kasama, sos porbida munggos subakal, mga kasama, for ni ay carrots, di abag kasama ay bombay, lamas, sus porbida niya kompleto gyud, basta magkakasama sekretos pagpalami isputahi ang ato gyud magkakasama mga lamas, kinahanglan kompleto gyud sa Ricados. Okay, dirita kisa nga na to, Mader Marina Kumiling, si Mader Marina Kumiling, pilay edad? 73. 73 na, di halata. Sige, naamay nagtingog nga radyo diha sa kilid. Mangutan ko nimo unsa mang istasyon na nabe. Bidabe. Gikuha gyud ni nanay gyud. XDC yun. Basta gyud. Dawata na nay ang among pahalipay. Di ara gyud na kompleto gyud, ha? Para panood-an putahin nato para panihapon. Sabi masulti nimo sa mga nag-view sa atong naminaw karon sa DXDC Bidabe. Imong masulti nila para makaparihapon sila nimo makapanood-an pod. Sige dabe. Bidaw. Maminaw na mo sa DXDC. Aron makadawat mo panihapon. Nanay, salamat kayo. Ako ni Radyo Man Dudong rin na basbog kawan si Radyo Man Dud Pulayaw sa atong panood-an promo Tatak RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Basket Edition.